tapok na. Dili lang yun na tumalimtan, isa ka tao nga dili masabtan. Tawag na to sa bayay nga payalan. Nilabay man ang mga adlaw, si manaw malabulan, wala lang gihapon kita. Nagawan ka no sa paman, mabalita ang adlaw, kalipay o katawa sa magakantiyaw o binuwang ato alirong yanhan. Atong sa bayanan, puro 4 sa severo putol, mga katawo pangandoy, mga kantyaw o problema sa dihang kitang tanan magtapok na. Dili lang yun na tamalintan, isa ka tao gabili lasatan. Tao ko yato sa bayay apayan. Sabton nalagang tanan sa kinabuhi